kaming angayan nga makahambit sa kinabuhing tunay. Uban ni Maria, inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton gatas sa katubigan. Uban kanila, amo ikaw nga dayon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya o niha kaniya, ihatag nga naha kanimo makagagahong kamahal, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang loob ug himaya, hangtod sa kahaturan. Amen. Manindog palihog ug atong karungang ito ng mga pulo nga gitudlong kanaton sa atong manunod. Ang imong pagbuot, hindi sa iyo ka mahingon sa langit. ang Ginoo maanaha kaninyo. Ako kininihalat ng Santos Kabisan sa atong pagmamatuhalan sa kapahamayan layo sa pag-isuon
Diyos, Amahan ka magagagamang, hugot ang habang pagbuo ng anak na patayan na banhawa. Nangamuyo kami halang sa mga igsuon na si Jesus Sentido, na namatay na ni Kristo. Banhawa siya pinaagi ni Misteryo, ang pag-ambit sa himayan ni Kristo na nagagawa. Hindi ang ipangayo, pinaagi sa Panginoong Jesucristo imong anak. Kabuhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Ang lingkod Gikan sa pasabot sa kinaanan. Ang matarong mga tao, panalipdan sa Diyos, o dili gayong mag-anto sa kasakit. Usa ka binuang na sayo ang panguna-una, nga ang mga matarong na mga tao mamatay, ug na ang silang kamatayon, usa ka makalilisang kadag. Ila kita ang biyaan, akan dili-dili usa ka kadag. Sa pagkatinuod, ang matarong anaan sa kanila, daw nag-anto sila sa silo, apan nagukot sa nila sa masaling pagdao sa pagpawalay ng kamay. Ang ilang mga ginanto sa mayroon, kuntitanti sa mga kabulahanan na ilang pagdadawagan. Ang Diyos nagsulay kanila ingon sa bulawan, diha sa ukakahatuan o hikaplagan sila na angay sa pagkakituban kaniya. Gidawat niya sila mayon sa iyang pagdawa sa mga sakripisyo na sinugo dito sa altar sa mga nagsimba kaniya. Sila na nagkasali sa Diyos, moabot sa pagsabot sa kapaturan sa iyang mga paani. Sila na nagmatinuman kaniya, magpuyo ang kaniya, diha sa iyang buko. Kay siya, maayo manuloy ang kaniya, nga iyang gipili. Ang ulo sa Ginoo. Gibayan ko ang akong kanlang. Pagbasa ikan sa Santos Evangelyo sumanan ni Lucas. Si Jesus sumigon sa iyang mga tibuhan. Pag-andam kamo sa bisan sa iyong dagat, baksig bukod ang inyong pag-isti diha sa hawak, ug dagkuti ang inyong mga sugat. Sama mga sulbuhon nga nagbulat sa pagbaling sa ilang kanon, gikan sa kumbira sa kasama. Inigamon niya ang inigtugtog, apihan dahil nila ang bulahan. Bulahan katong mga sulbuhon na makapagan sa ilang kanon nga nagbukaw na kaanda. Sugihan ko kamo na magpapos siya, halingulong sila sa kananan ug silbihan niya. Bulahan sila, kung hikaplagan nila, kung hikaplagan niya ng anak,
Bisan po moabot siya sa mga gabi o kaadlawan o kimanhikini kung nahibalo pa ang tagbalay kanus ang moabot ang kawatan, dili kayo siya magtugot nga lungkapon sa kawatan ang iyang balay. Busa kamo usab kinahanglan manganda, kaya nga sa tao moabot sa oras nga wala ninyo siya paabutan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Maglingkod palihog. Ngayong hapon, kanatang tanan, akong itulo lang ako ang pangasubo kadto sa kabanay, mga kaparintihan o mga higala sa kaligsuon nga si Tatay Jesus. Piling ito ang sa ulo sa Santos sa Misa akong ituboy ang ako ang pangasubo niya kaninyo. Usa sa mga nahimong ekspresyon o kumon nga paghulagway kabahin sa kamatayon, kanang buingon kita nga mura man nagkawatan ang kamatayon kay moabot lang nga dili manangin. Bitaw no kung atong pamanadungan, dili kibiyan nato matag-anan ang dagan o pagkuyog sa kinabuhi sa tao. Siguro dunay mga higayon nga makaingon kita nga ang gumikan sa sakit ngayang kahiaguman dili niya siya magdugay. Siguro mga pinanalang ni kabulan ang mga doktor makadetermine somehow kung sila you are given 3 to 6 months grace period alam sa inyong kinabuhi. But the exact dates as to when our time expires, hindi makasubi nila. Huwag kayo makatutaan o walang kayo makatubiyag kung unsang taknaan, unsang kurasa, pamatayan sa tao. Sa pagkatinuod, sa mga malikawatan, umabot, kanilig na tutangbo, na inagluto ka, usan sa mga pagpaaktin sa kaubang-bating na pag-ibingon siya. Usap na higayon, usap na nagpaakot siya sa sentro sa dito. Mag-among kita alam sa atong igsuon nga si Jesus and Ginoo kapatay na. Ngadto sa atong Ginoo Hesus Kristo tuwing kita. Ginoo duga ang among pagpatuson. Ginoo duga ang among pagpatuson. Oo, Ginoo, mihila ka sa kamatayon sa imong pinanggang nga Lazaro. Kupaya kami sa among kabuon, kini among ipangayo nga puno sa pagtuo. Ibanaw mo ang mga binatay, ihatag sa igsuon ang kinabuhing tunhay, kini among ipangayo nga puno sa pagtuo. Isaan mo ang paraiso sa nagbasol nga kawatan. Danda kini among igsuon sa kalipay sa langit, kini among ipangayo nga puno sa pagtuo. Sa pagbunyag niya ang among igsuon, gihugasan o gidihugan sa lana sa kaluwasan. Tipon sa imong mga santos, himuwa nga siya mahiuban, kini among ipangayo nga puno sa pagtuo. Ginoo duga ang among sa imong lawas ug dugo siyang gilig-on. Hatagi siyang luna sa imong ginghariang langitnon. Kini among gipangayo nga puno sa pagtuo. Ginoo duga ang among pagpatuon. Gaana ang among kasubo tungod sa kamatayon sa among igsuon nga si Jesus Sintino. Ang among pagtuo mahinuuntang among kahubayan ug ang kinabuhing tunhay among kalampuan. Kini among gipangayo nga puno sa pagtuo. Ginoo duga ang among pagpatuon. Ining tanan ang gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. O Ginoo, nawalan kini among halad alang sa kaluwasan ni Jesus ang Ginoo. Si Kristo maluoy sa paghukom sa among igsoon. Pinituo man siya kaniya na iyang Ginoo o panluwas. Kini among ipangalo pinahagi ni Kristo nga among Ginoo. Ang Ginoo ana ang kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan, Dios na tunay makagagahom sa tanan. Ang ayong mataang kayon nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang gabi. Pinaagi ni Jesus Kristo ang Ginoo. Siya mao ang kaluwasan sa kalibutan, ang ginabuhi sa katawhan, ug ang pagkabanhaw sa mga minatay, ug busa, uban sa mga kasing-kasing na bulong sa gugma, luyo kami sa mga anghel karon ug sa tanang adlaw sa among kinabuhi, sa pag-awit sa imong himaya, diha sa usa ka awit, sa walay hunong nga pagdayon sa pag-ingon. Santos Ikaw, Ginoo, ulan sa Talaga Santos. Ipadala ang iyong Espiritu magpagsantos ni ining mga grasa. Ano mahimong kini alang kanano, ngalawas sa dugo ni Jesucristo ang Ginoo. Sa pagpasakit sa ikaw kalimon, ipuhan siya upan, ipasalamat kanimo, ibigan sumihangat ni ini, kanto sa mga tinunang nagpiingon. Gawa ang dinilig yung matalaan ng kanta, kay kini mao ang akong lawas, kay itutian ang ala kanino. Sa samang pahagi, tapos ang kanihapon, ikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanino pag-usap ni hatag ni ini, ngadto sa iyang mga tinunan at niingon. Dawatag ini o Panginoong ka mga tanan ni kanini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo o sa pagtutunhay nga kasabutan. Ang dugo kay ihula alang kaninyong alang sa tanang mga tao aron ang mga sala nga pagsayo. Buhatag ini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining man sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip
nga ngayon nga mo atubang mualagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawas sa lawas dugo ni Kristo magkahimusa niya sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahigpit kami niya sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Arsobispo, ni Filipino ni Ruben yang kaamag ng mga obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi ang imong anak, si Jesus Centino, nga imong gitawag nga kanimong ikanihiling kinabuhian. Sa pagbunyag namatay siya uban ni Kristo mamanhauntan siya uban kaniya. Hinumdumi usabang ang mga igsuon nga nagamatay. Malaungon nga mamanhaw sila ug tanan nagamatay diha sa imong kaluoy. Dad-at silang tanan sa pagsudkog sa kahayag sa imong awa. Kaluyi kaming tanan. Himuha kaming hangayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose iyang bana. Uban sa mga apostoles. Ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton batas sa katuigan. Uban kanila. Aamoy ka manayon, aamoy ka mahimayamon. Pinaagi na Yesu Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya o giha kaniya, gihatag kanha kanimo makagagahong nga mahal, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanan lumubog himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Manindog palihog ug ato na maniton, mahalingay kami kagulayan sa sala, mahilayo sa tanan kasama, samtang nagpahabot kami ng malahumon sa pagpaling na Yesu Kristo ang Panginoon.
ninyo, ang akong kalinaw ihanap kanino. Ayaw dalawang ang akong mga salamat ninyo ang pagsalig sa inyong simbahan. Kung sibo sa inyong kahugot mo, matati kami sa inyong kalinaw na hinusan. Ikaw ang iyong hari, angkol sa kahapon. Ang kalinaw sa Ginoo sa karanay mahalaman kanino. Pakita sa karon ng timahan sa Panginoong Hesus. Panaglagit mahalaman kanino. Mga igsuon, hindi mao model sa Dios, nga nagawagan sa mga sala sa kalibutan, wala nga nang hinapit, alang sa panghapon sa Ginoo. Ginoo nila po tayo ng salamat kanino, ng kanipang mula man mamatay. Ginoong Diyos, sa Jesucristo nga imong anak, nihatag ka namo niining sakramento sa iyang lawas ug dugo. Itugod nga manugayon nga pinahagi niini ang among igsuon nga si Jesus Santino, makaambit unta sa banggete nga walay katapusan ni Kristo. Kini among ipangayo, pinahagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ubang pagtuo kang Jesucristo, ilubong ta sa tumang pagtawod ang lawas sa atong igsuon nga si Jesus Santino. Uban sa iyang tawanan nga uyang kung kakulang sa kanyang
iyang pagbanhaw kining matay lawas, ngadto sa kahimpitan ug sa kaliliman sa mga santos. Magmanuloy ta ang Dios siya sa pagtubong kaniya. Pasayloon ta ang kaniyang mga sala. Dadlon ta sa Kristo ang maayong magbalantay, ngadto sa matuod natong pulihanan. Di magpuyo siyang malinamon naman sa Dios nga atong namahal. Tipon sa tanang mga santo sa katubangan sa hari nga walay katapusan, magmalipayon lang siya hangtod sa kahapturan. Inaunta nga si Kristo nga pinawag kanimo muhipos kanimo ngadto sa iyang mga bukton. Inaunta nga ang mga anghel mudala kanimo ngadto sa kiliran ni Abraham. Pahuli nga dayon ni hatag kaniya og Ginoo kag imong kahayag mudala unta kaniya hangtod sa kahapturan. Huwamahan nga labing maluluyon sa imong mga kamot, among gitukyan ang kalat sa among igsuon, aron mabanhaw ta siya sa katapusang adlaw man sa tanan nga nagamatay diha ni Kristo. Ginoo sa imong dakong kaluoy, dawata ang among pag-ampo, aron nabihan unta among ganghaan sa paraiso, alang sa imong sulugoon. Sa among bagin, pagubay sa punta kami sa mga pulong sa among pagtuo, ang maghiusa kami sa pagsugat kang Kristo niyatong adlaw. Kanus ang magkatigong kaming tanan, uban sa Ginoo sa among igsuon hangtod sa kahangturan. Diniyang ipangayo, pinaagi ni Kristo, nga among Ginoo. Pahulay nga dayon, ihatag kang Jesus, sentino o Ginoo. This is video. Video. Okay. 1, 2, 3. Okay. Airdrop lang. Oo. Adin na cinematic. Video lang na. Oo. Wala.
Excuse me. Mabot ka na mo yung ginharian na to man yung pagbuhot din sa yuta may ngon sa lang. Ang Diyos mao ang amahan sa kaluoy, mag-ampok kita niya alang sa atong mga igsoon nga nangamatay diha kang Kristo. Tungod sa imong kaayo sa iloa sila sa ilang mga sala. Ginoo gatong tubag Ginoo dongga ang among pangamuyo tanan. Inumdumi ang mga maayong buhat na ilang nahimo diha sa pagtuo. Tubag. Dawata sila nga mahinangpon nga na sa kinabuhing dayon. Magkampo sa kita alang sa mga nagsubo tungod sa kamantayon sa atong igsoon. Upaya sila sa ilang kaguol. Ginoong bayo. Una sa imong gugma ang kahawang ug kamingaw sa ilang mga kasing-kasing. Dugangi ang ilang pagtuog, ligo na ang ilang paglaom. Magkampo usab kita alang sa atong kaugalingon dinhi ning atong pagpanaw sa kinabuhi. Ligo na kami ug himoa kaming makanulayon sa among pag-alagad kanimo. Tubag. Una nga mong kasing-kasing sa paglaom nga madangat unta namo ang langit. Tubag. Magkampo kita kung makagagahom ug kanuning buhi ng Dios. Iamong manimo ang mga buhi ug mga patay ug gikaluyan mo ang tanang nailhang imong anak tungod sa ilang pagtuo mga maayong buhat. Magampo kita alang sa akong mga higala, buhi o patay. Tungod sa imong kaayo, pasaylo ang tanan nilang mga sala, pinaagi sa mga pag-ampo sa tanan nilang mga santo. Sini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Itang tanan, mga anamo, nakakalangit, pagdaig at imungalan, mabot ka ng imong harian, matuman ang pagbuot, din sa yuta, din sa langit. Ang kalano namo sa adlaw yata kanang paglawa sa ilo ang sa among mga sala ngayon nga nakasaylo kami sa sala kanamo dili ko kami tugyan sa padulay ginunoan sa kami sa kadautan amin maghimaya ka Maria puno ka sa grasya ang Ginoo na kanimo ulahan ka sa mga tayong sa nagigulahan ng bukas sa tiyan Tis nostra
di Jennifer. Ug manalangin ka nato ang Dios Amahan makagagahom sa tanan, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. So, isa kay ulo. Ari, Ulo dito. Kanang pan ba? Kanang iyahang konsay una. Ulo dito. asa ulo? Ulo sa dagat. Ha? Ulo dagat. Pasunod dito dito. Pasunod. Buhay kong kusab eh. Thank you. May